Kining unang pagbasa, naghisgot si San Pedro og kinaiya sa usa ka tinuod nga pangulo or leader. Lingiya imong tupad ing na leader ka. Leader? Pero unsa man klasehas pagka-leader, maayo nga leader o dautan nga leader? Si Kristo gitawag og Good Shepherd. Good Shepherd. Ang iya sang gipangpili nga mga apostoles, labi na gyud si Saint Peter, nahimo sang mga good shepherds. Ang kontra nila atong panahona mao ang mga leader sa mga Hudiyo, ang mga Pariseo, mga eskriba o mga pangulong pari. Pulos ato sila mga leaders, naigahom. Pero gitawag sila mga evil leaders. O kung sa may mga kinaiya sa good leader nga mao si Saint Peter o gasunod ni Hesus, mo ni ang gihisgutan sa unang pagbasa: "Saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo og makaambit ako sa himaya nga ipadayag unya." Mo ni siya ang main nga statement nga nag-una ni Peter. Nag-antos siya sama ni Kristo tungod kay naglaom siya nga dunay himaya. Kay nakita naman nila nga si Kristo, human siyang pag-antos, nabanhaw o gibayaw ngadto sa langit. Mao na nga ang usa di ay ka leader kinahanglan gyud mag-antos. Mag-antos tungod kay dunay himaya nga umaabot. Nga mao sad ni ang itudlo unta sa mga leaders ngadto sa mga members: muantos ta aron moabot ta sa himaya or kabulahanan. Kinsa dinhi ninyong mga ginikanan nga nagsigig tudlo sa inyong mga anak nga mag-antos ta? Taas ang kamot. Ay mo pamakak ha. Kay ako ra ba sagad gyud nga akong mabatian sa mga ginikanan, "Pader, trabaho gimig maayo, mo abroad pa gani gyud kay sus, di ko gusto mag-antos ang akong mga anak." Di ba? Common gyud na. Dili kay ko kabati sa mga ginikanan, "Ako, pader, gusto gyud kong mag-antos akong mga anak." Wa, ang kasagaran gyud, "Maningkamot gyud kog maayo, pader, nga dili mag-antos ang akong mga anak." Labi na gyud sila porti nilang antosa sa una, dahil ingon, "Di ko gusto nga maagian sa akong mga anak ang akong giagian." Ka mga buangon day nato. Si Kristo gusto niya nga si Pedro ug ang sunod, atong gitawag mga Santo Papa, kinahanglan mag-antos sama niya. Matud pa niya, "Kung mosunod mo nako, deny yourself, take up your cross." Mo na gideclare sa ni San Pedro, "Miambit ko sa mga pag-antos ni Kristo. Saksi ko," pasabot akong gipuy-an ang iyang mga pag-antos. Mo na ang ato sad nga mga leader sa nasod, labi na gining nang-apply ron nato nga mahimong mga senador, gobernador, kongresista ug uban pa, hangtod na gyud sa unsa nay katapusang posisyon nga pilion ron, kapitan, a konsehal, sanggunian o ana, board member, atong iampo nga pulos unta sila anda mo antos para sa Pilipinas, dili mo paantos sa Pilipinas. No? Naba mo'y nakit-an ron nila nga anda mo antos aron malipay ang Pilipino? Na? Butari dayon. Butari dayon. Pero tan-aw gay nimo sa ilang kinabuhi, labi na gis ilang track record, gasigi lang sila paantos nato, nya sila porting haya-haya, di na nato butaran. Bahala nagkaila na nato, bahala nagsuod na nato, bahala nag may kay na mutagad nato. Ah, karon silang tanan, may man kay mo tagad, may jud kay mo tagad. Suoton ko ka bisag asa pa ka. Hikapon ginang kamot sa katapusang hugaw kamot ila ginang hikapon. Ang katapusang pobre nga lugar kung mahimo suoton gina nila karon panahon na. Ang katapusang nindot nga pasalig, kanang kinanindotang pasalig nga mobarato ang palitonon, makaeskwela ang tanan sa panang ilang giingon. Mo improve ang inyong atong kuan kuno farming hasta ang fishing ana buhaton gina nila tanan so, saad. Pero tan-aw nato niining nanaad, Team Marcos, Team Duterte, hain man ani ang anda mo antos ug nakapakita na nga nag-antos aron malipay ang mga Pilipino. Kana ato nang tan-awon, di ta pailad nya doon na pagigibutang diri ba. Naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Atimana sila dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyo mang kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Kaning tanan nga mga leaders nato sa atong nasod, gitawag ni sila elected officials. Ang gauna gyud ba nga mga leaders, labi na gining naa sa executive ug sa legislative, mga elected ni sila nga officials. Wa ni sila pugsa, sila'y nang-apply sa nasod aron pilion sila nato. Pero unsa may ilang gibaos? Ah, kana lang rong atong naobserbahan. Ako lang gining isulti ba kay naglibog nako. Bisag kita dinhi, kana bitang mangimbitar tag resource person aron mohatag og paambit sa iyang expertise. Unsa may atong tan-aw ana? Special person or ubos nga tao? Bisag kamo sa eskwelahan, naa moy resource person, mo inyong speaker. Special. Mubayad pa ta. Mubayad pa tag accommodation. Pero tanawa unsay gibuhat didto sa Congress. Ang mga resource person, ilang pakauwawan, insultuhon, nyag di sila kauyon, i-contempt, ipapriso. Ako galibog pa ko ana. Resource person ang tawag, ang title, pero musangko sa prisuhan. Ha? Unsa man ang klasehas resource person? Dili ka ni ilad-ilad lang ning ingong resource person, pero accused person di ay. Di man sila tawgon og accused person. Di man sila criminals. Ah, labi na karon na gubotron nga mga vloggers gipatawag. Out of twin 40 ka vloggers nga gipatawag, pila ra toy nitunga na ay daghan nga wa mo tunga, gi-isyuhan og sana show cause order o kasabot kaya ng ila nya kay wa gyapon mo tunga atong niagi, gi-isyuhan nag subpoena nya di gyapon mo tunga, i-contempt, pasabot subject for arrest o ipapriso na. Pagkaluoya, nagsige ka og hatag og imong paambit, nag-exercise sa imong freedom of press, freedom of expression. Nya natripingan lang ka nga ipatawag ka dito kay himuon kang resource person in aid of legislation anang unsa na ilang balaod nga himuon. Nya dili ka mo dawat sa invitation kay invitation may tawag nila ana. Musangko kas prisuhan. Unsa ning klasehas mga leaders? Naingon ay atimana ang inyong katawhan nga gipiyal ninyo. Mao ba ni ang pag-atiman? No? Kuyaw kay kag matripingan ba, murag mga adik ba, nas daplisdan, galingkod-lingkod, gasigig suyop, nya nay naaging babae. Unya, matripingan ka. Bay, lami lagi na. Imbitara. Ni abot rin, luguso na nato. Ana ba? Siya, uy, di mamuari. Siya, sayon ra na. Pugson ta na. Kidnapon ta na. Murag inana bitaw. Nga murag Imong giimbitar pero duna na kay malisya, duna na kay bad intention na kung di siya mo duol, by hook or by crook, kuhaon tika. Pagkangilad aning klasiha sa leadership. Atong sumpayan, diya pa'y gisulti dire. Pagtrabaho kamo, dili tungod lamang sa suhol, kundili tungod sa tinguha sa pag-alagad gayod. Sa atong mga leaders karon, kanang na naglingkod dihas posisyon, apil na sad mi ni asimbahan, leader man sad mi dinhi. Kun wa gid nang kwarta, kun wa gid nang financial reward, naa kay mga apply pagka-leader? Sa atong nasod karon ba, sa atong gobyerno, mao man itong leader, the government, in the church, and in the civil society. Kung kuhaon taning kwarta, naa kay mo apply pagka-leader? Tubag. Ing na lingi ay mong tupad, ing na ugwa na kay sweldo, mo trabaho pa ka? Ing na ko no. Ing nagdi ka taga ag sweldo ba, mo trabaho ka? Mao na nga ang ilang mga decisions diha sa atong mga leaders, sad to say, gubot kay sila karon, naa man na makita man na nato, gubot kay sila unsay sentro sa ilang kagubot, kwarta. Kwarta dili thousand thousand, dili million million, dili gani billion billion, trillions. Nangabot nag trillions ang ila karong gilalisan, ang ilang gipanag-awayan ug maunay ilang gi paningkamutan aron malingkod sila diha. Most of them, not all of them, but most of them, sad to say, kanira bang mga hingwarta mausay makalingkod sa dagkong posisyon. Sad to say. Oh na nga tanawa kuno ko ninyo, check up pa sa ko, nihaom ba ko aning pagkalidirang gihisgutan ni San Pedro? Naa ba ko'y degree of level of similarity? Og di gani, badlong ako, "Padre, murag dili naman ka leader nga gitudlo ni Kristo." Mo na si Kristo sa atong ebanghelyo niingon siya nga bisan ang kamatayon dili makabuntog niining maong simbahan. Ngano man? Kay ang tinuod nga bato dili si Simon, dili ang katong iyang gitawag og Pedro, kung dili siya. He is the cornerstone. Ug mi sud siya ngadto ni San Pedro. Ang iyang espiritu iyang gihatag ngadto ni San Pedro to prove nga bisan pa kini si San Pedro sama nako way grado, kay wa man sa to ka eskwela si Jesus, si Pedro asad ka eskwela, nga gitawagan ni sila the stone rejected by the builders. The stone rejected by the builders has become the cornerstone. Nakaroon na kay nay aligre diha sa atong gani sila mga nanagan karon, ato lang sa ning mensyonon, kadungog naman sad mo ani. Dunay team nila ni Bongbong Marcos sa una nilang kumpanya, ilang gihinganlan nga ang pikas kuno gisugo lag pamaligyag suka, unya nahimo na yung nakakatag-iyag COC. Ana, karon na uso na hinuon ni ay team suka. Giangkon sa diri pikas nga team suka mi, pero may asim kami. Nasa ilang gitawag og team sinusuka. Nasa ilang gitawag og team kain suka. Kain suka. Inana. Gi-highlight ba? Pulos man ni sila mga discriminative nga mga kanang kuan words. Ano bang panglalait sa Tagalog pa? Pagyubit, pagtamay. Pero ayaw kumpiyansa anang tinamay. Kay kanang stone rejected by the builders, kanang gisalikway nimo nga bato, kanang imong gidaog-daog nga bato, kanang imong gipatay nga bato, mubalik nagtubo og maunay mubuntog sa mga gamhanan. Matud pa ni Kristo, ang nagpaubos ipataas, ang nagpataas ipaubos. Gilinga imong tupad. Ing nasa inyong balay, kusog ka magpaubos. Ing nako no. Ing nasa inyo bang balay ba, kusog ka magpaubos? Ah, ilhan na nimo mga mapaubsanon kay ang naong ana smiling, pero kana mga mapahitason, kusmod na silag naong. Mao na atong bantayan. Magampo ta ug maningkamot ta nga ang mga leaders nga atong pilion karong umaabot midterm elections, kay kita man gyud mo pili, pilion na natong mga servant leaders, kay mao man na ang term nga gihatag ngadto ni Saint Peter ug ni Jesus, servant leader. Kana bang leader nga dili maghari-hari kung dili mo alagad. Kay karon no, ang atong mga leaders, labi na gyud diha kanang atong mga naa sa legislative karon og sa executive, murag klaro kaayo nga daghan nila ganahan kay maghari-hari, lutuson ang kadtong wa nila mauyon ni. Dili sila kaalaw nga maminaw unsay reklamo sa mga tao nga ilang giatiman. Kutob sa mo reklamo, ila dayong kanang i-oppress aron mo hilom. Mao na sila yung mga dili maayong mga leaders. Di na servant leaders kung dili autocratic, domineering leaders. Ikaduha, gasigi silag ilog anang kwarta. Na magani roy ambot fake news ba na or true news. Kung ano lang na ninyo, i-verify lang. Kaya naa man na ron, katag man na sa social media, naa say mga personality nga nisulti ana nga 64% sa atong 2025 national budget na-release na kuno. Karon February pa lang, wa pa ta kahuman sa first quarter of the year, pero na-release na ang 64% sa budget. Sa 6.33 trillion, 64% of that na-release na. Nya mao bitaw tong na-comment, gipailan man na og anang sana TRO dito sa Supreme Court kay ipa-question kon angayan ba na, kay daghan man ang mga blanko katong sa BICAM report. Unsaon pa man pagpugong sa Supreme Court og tinuod na nga na release naman ang tinuod na pertig yung ngiloha, as in ngilo. How can you spend the budget for the entire year, spending more than one half of it in the first quarter of the year? Unsa pa may atong gamiton the rest of the quarters? Pero basig, let us hope no nga fake news ni. Ato lang niya ning iampo. Ako sa nag-ampo sa ko nga kini untang atong umaabot nga eleksyon, we can choose leaders for the people, not for themselves. Kana bang mga tao nga muantos aron malipay ang kadaghanan. Muna kamong nagsigig pamalit og slot dinhi sa ato, kamong gasigig palit og slot, congratulations, naa gyud mo'y pagka-servant leaders. Oh, pakpakan na to ang mga slotters. Salamat kayo. Tag 100 ra na, 100 pesos, 100 pesos, 500 pesos, pero kinuha na na gikan sa atong kalisod, sa atong kasing-kasing. Ug unsa may nahitabo, daghan kay tag kaayuhan nga nahatag sa katilingban. Daghang natabangan, daghan ang na-develop. Wa mag-agad og baos. Naay nangutana nako, "Father, kadto bang columbary nga inyong tukoron, kumusta naman to?" Ako detong isulti ninyo karon, akong gi-promise nga isulti ko na ni kada adlaw. Actually, nag-process kita og mga permits. Nagkinahanglan ta og gitawag og license, lisensya to build and to sell columbaries. Naa na ta ron sa mga 80% sa atong pag-process sa permit, pero dili diay sayon. Naa ta ron nag-concentrate sa DHSUD. Saan to'y meaning anang DHSUD? Department of Human Settlement. Sa kanang iyo sa amo lagi, no, and social development, urban development eh. Department of Social Human Settlement and Urban Development. O kana kinahanglan ba ta mangayo nila ana nya naa sila yung mga daghan kayong requirements ato sang gipaningkamutan og comply. So mudagan pa siguro ni mga 2 to 3 months, di gyud sayon. Una pa ma kuan mo na ampo ta nga matagaan ta kay ang atong tumong niini dili man dinautan, dili sad para sa ato lang kaayuhan, kung dili para sa kaayuhan sa simbahan o kaayuhan sa katilingban. Pero gasige tag trabaho ani, mga igsoon, ha. Kamong naghinam-hinam na nga masugdan na ni, nagsige gitag trabaho ang atong cooperative kaning Sub Felisco, San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative. Salamat kay ninyo ani. Mao ni ang dako kay natong paningkamot aron makahatag tag malungtaron og dako-dako nga pag-alagad sa atong katilingban dinhi sa San Vicente Ferrer Parish og sa Liloan mismo nga munisipyo. Ato ning itampo, pero muantos gid ta. Ako isip inyong leader sa parokya, naningkamot pagantos. Og ilis na lang ka tag role, ako na lang tigpalit og slot nya kamoy baligya dire. Kaya? Nay nangutana nako, "Pader, wa pa ka ma-stress anang imong gibuhat?" Nako, so far wala pa man. Wa man ko'y gibati nga stress. Happy ra man ko. Ilhan man nako ang ma-stress tingali kay kanang inighigda maglisod og tog. Ako kaluoy Ginoo, ighigda nako layo ra man gid ng 5 minutos, hagok naman ko. So, murag dili tingali kayo kuan, dili pa kayo stress. Ang sa may tan-aw niyo sa akong naong, perti na gyud ka stress. Oh, wa oy. Ana na ang bation tingali, di lang tingali. Mo na'y bation sa servant leaders. Nga matod pa ni Kristo, bisan ang kamatayon dili makawagtang niini. Pasabot, dili ta mahulga ni anang mga dautan sa kalibutan kay anda man tang muantos sama ni Kristo ug makatagam ta man tag himaya sama sad sa mga apostoles, sama ni San Pedro.